Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Si Kristo mabatunan pinaagi sa iyang espiritu. O ang atong teksto makita sa Juan kapitulo 16 bersikulo 7 nga nag-ingon, ngani suginlan ko kamo sa tinuod, nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Kay kun dili ako mopahawa, ang manlalaban dili muanha kaninyo. Apan kun mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Si Kristo miingon, maayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Wala na bisan kinsa nga makapili tungod sa iyang nahimutangan o personal nga pagpuntak kang Kristo. Ang manuluwas mahimo nga mabatunan sa samang paagi. Sa espirituhanong paagi og niini nga pagsabot, mas duol siya kanatong tanan kaysa wala pa siya mukayab sa kahitasan. Karon ang tanan makabaton og managsamang kaayuhan pinagi sa pagtan-aw kaniya o pagbanaag sa iyang kinaiya. Ang mata sa pagtuo makakita kaniya nga kanunay nga anaa diha sa tanan niya nga pagkamayo, grasya, pagkamainantuson, kalulot ug gugma, ug samtang atong tan-awon kita gibag-o ngadto sa iyang dagway. Imposible alang sa bisan kinsa kanato pinaagi sa atong kaugalingong gahom o sa atong kaugalingong mga paningkamot nga makahimo og mao nga kausaban diha sa atong kaugalingon. Ang balaang espiritu ang manlalaban nga si Jesus miingon nga iyang ipadala ngadto sa kalibutan, mao ang nagbag-o sa atong kinaiya ngadto sa dagway ni Kristo. Og sa diha nga kini matuman, kita magbanaag sama sa usa ka salamin sa himaya sa Ginoo. Kana mao ang kinaiya sa usa nga sa ingon nagatan-aw kang Kristo. So sama kaayo kaniya nga ang usa nga nagtan-aw kaniya makakita sa kaugalingong kinaiya ni Kristo nga nagdanag sama sa usa ka salamin sa dili mamatikdan sa atong kaugalingon. Kita mausab adlaw-adlaw gikan sa atong mga dalan o kabubuton ngadto sa mga dalan o kabubuton ni Kristo, ngadto sa katahom sa iyang kinaiya. Sa ingon kita motubo ngadto kang Kristo og sa wala mahibaluan magbanaag sa iyang dagway. Gihuptan ni Enok ang Ginoo sa iyang kaugalingon og ang gituga nga pulong nagaingon nga siya naglakaw uban sa Dios. Iyang gihimo si Kristo nga iyang kanunay nga kauban. Anaa siya sa kalibutan og mibuhat sa iyang mga katungdanan ngadto sa kalibutan. Apan siya ilalom gayud sa impluwensya ni Jesus. Iyang gipabanaag ang kinaiya ni Kristo. Nagapakita sa samang mga kalidad diha sa kaayo, kaluoy, malumo nga pagkamabination, simpatiya, pagkamainantuson, kaaghop, pagpaubos, ug gugma. Ang iyang pagpakig-uban kang Kristo sa adlaw-adlaw nagkapausab kaniya ngadto sa iyang dagway diin siya suod kaayo nga nadugtong. Sa adlaw-adlaw siya nagtubo gikan sa iyang kaugalingong dalan ngadto sa dalan ni Kristo. Ang langit nun, ang Dios nun diha sa iyang mga hunahuna ug mga pagbati. Ang iyang kinabuhi maoy usa ka makanunayon nga pagtubo ug siya adunay pakig-uban sa Amahan ug sa Anak. Kini maoy tinuod nga pagbalaan. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon og sinimbahon na mga Dios. Salamat kaayo sa
mga tao nga nasulat sa balaan nga kasulatan nga diin nagapahinumdum sa among kaugalingon na samtang kami magalakaw nining walog sa kalibutan, amo nga ikuyog, ipartner, ikauban sa among kinabuhi si Kristo ug maghari siya sulod sa matag usa kanamo aron kaming tanan o Dios makalhutay unya sa pagpangalagad hangtod nga ikaw mo padayag niining kalibutan. Salamat kayo na diin ikaw na kanunay kanamo. Ug salamat o Dios nga ikaw motubag sa among pagampo. Ug salamat nga imong pasayloon ang tanan namo nga nahimo nga kapakyasan sa ngalan ni Hesus. Amen.